tayo atong isang adlaw eh. Ipatawag ko ni Janis ng uyab. Iya kong ipabira. Nahibawan minong ko nga na mayo to sa amin sa itong bayuta nga si Ernesto Smoka ni apas man dito silahan dyan ni noon sus nahibawan hinong kung bira ko siyang lubot ni gikigwa sa ninong kan dyan kaya nibirada kong kausa kitas kong liog gituok na ni dyan wa baka ito nalain itong bayuta no nga gituok na ba sa ito nako maor ba ito gisligan ako og parte o pangwarta lang kay para nga makapanlit di ko pagkaon sa kong inahalog amahan. Tayo na ba ko kwarta niya pilan o sa adlaw kapin. Wa na ba sa ko bugas maor ba giti ko anak pambugas nya wa na sa ko kadungog sa akong uyab nga si Janin nga nihisgot sa kong pangalan. Wa na ako ani tanan pero ang nindot ani. Ako tong adto o bayot kay ibog bag ito nako bisin og kikigwa na saron siya di magpabirada siya nako ahurot itong kigwahan niya kwarta na sad to atos payag nag-standby ako tong adto para nga magkakwarta sa ko nagkani jud kani kong kwarta ay atong iagi nga kuan sa gituok ko tutong bahala lagi gituok ko niya kay importante gyud ko nga iyagit ako nga kuan sa iya ko kay dako ay sa bunal kay kini akong kigwa biya ay kanang kinagkilo pagkatag-asa ni karon panginaot ako karon mga pakita siya nako kay sa ako gini ihatag niya tanan ning kwarta nako ay kay para gini makuan gini akong kigwa gid ba naputol-putol na sa ni kay grabe to dako arba diha bunal ay nako hi oy tutong susuwa di basta naman ka ni alagi ko tutong ay nagpapaabot ko rin suwa ko masayop gid ay biskot ko nimo ako bitaw sulti anti ka Ernesta katong gibuhat na ko nimo nga gituok ka kay tungod ba sa gud atong Janin nga akong uyab-uyab ba pero sa tinuod uyab niya to pero bilahan ta to na ko siya kay nangatag ba sa kwarta pareha sa imo ba o lagi sa bahala nang gituok ko nimo apil ato kay sama may kasuko sa Janin po nga bibilahan ko nimo kay lagi niya karon isa man daghan na gud dali kwarta gud mo lagi ni ako ni siyang kuan nang giandam ako nimo kay ko an kana imo na ni basta imo na gyud siyang tirahan sa gud kay abil mo unsa ang akong kuwitigwa mura nagtag-asok sa kadangaw grabe bahala na lang katol basta kay kwarta sad di ako ram ganito nan imo na lagi sa tanan para kuan kay grabe ana basta sa kay Mutangan dala kay nalangkat na akong kasulod isi ana ikaron kana bilahi grabe ka kuning parula nimo wa ka daghan ikag kwarta niya wa ka kapalit og porolo sumis lang kita dito bilang ka na sila yung lalaki dito kay ilang ko mabilahi nimo kay tira diha oy tira na ko tira sige ha Atuon to nako sinto tutugsok kay basin to atos payag sa bayot kay maoro mo to yang pangwartahan. Minimal jud sinto tutugsok. Ay wala man ko balikan tos balay mo pa yung nanginhanglan na kay ko niya. Ganahan na kay ko mapabirada niya kay sa pasad wala na sad kay kwarta. May nangako to siya atuon kay basin nakakwarta na sad to kay ilig ka kay to atong bira atong bayot basin kita kana sad to siya. Ya tirahan na tika. Yan. Sige na ba kayo mga pang mga putol na mga putol na akong kigwa ko yan Mga putol ang kigwa oy. Unsa? Bira na sad ka nang bayot. Ang alam di na ko birahan tan-awa ang kwarta nga gihatag kaning bayuta samtang imo nga 10,000 ra gibawi pag yun nimong 9 usa ka libo ra imong gihatag suwa. Unsa na ko kailangan ka oy? Mo pang yari di ka kay nang ginahanglan na kay kun. Mo kay mo pabira na sad ko nya usap sa wala na sad ki kwarta. Ay na siya tagda oy tutong kay Buli lang nga to. Buwag na ta kay ganahan ko aring bayuta kay daghan kay kwarta. Sige. Ganahan mang jud ka mo sige lubot anang bayot. Mo pang naata ning ako nga klaro kay bangag. Abi na imong kwarta. Buwag man ka ta. Hoy. Uli lang kung kwarta ba. Tutong ayaw na siya baliha ko na ay tutong ay kani tirahin na lugitan na ng akong kuging diha oy parang mga putol ako. Kunya napakay kwarta. Wala na. Ay, tatak!